Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni nirepostang sugilanon, Idana Ibarra. Ablihi ko, Ronnie! Si Leslie karon. Ronnie, ablihi ko! Di ay laing isog nga misong na ko din eh. Natultulan day ko niya din eh. Ronnie! Alis to ka, Leslie. Ikaw isunod na ko ni Tilde. Nagbalik-balik ko gikan sa ospital. Human milaya si Leslie sa iyang kwarto dito. Unsa? Milayas? Oh, milaya siya. Kaya nanganti nga makigharong kuno siya ni Ronnie. Dili na niya angay buhaton. Nabalaka kay ko sing gibuhat karon. Basinog, siya nasab ang sunod nga biktima ni Ronnie. Sama siyang gibuhat ni ng Tilde. Pero, dili ba mato ni Happy? Wa na mo puyo dito si Ronnie sa inyong mansyon sa Bintungan? Oh, mao kanay bagong report nga among nadawat gikan ni Hepe. Kun mao, asa naman ka dahil siya mitago ron? Doon ako'y gidudahan. O malagmit. Tuwa karon mitago si Ronnie sa among karaan nga rest house sa Luntaaw. Nabatay matawagan dito? Wa. Idana. Wa kitay makontak dito tungod kay dugay na namong giabandon ang maong dapit. O gani, dugay na sab nga wa na matagad katong dapita. Tungod kay wa nay interes si Papa. Ngaya pang ipausab og bag-ohon katong dapita. Kun mao, pwede na tong suwayan og apas dito. Basin og tuwa siya magtago dito. Usa may imong katuyuan nga mianhip pa man kanako karon. Hunungan na ka ng imong mga binuang, Ronnie. Tanawa ka ng samin si mong kilid. Tanawa, Leslie. Tanawa ang imong kaugalingon kung si kinsa ka nga mumandar nako niya na. O tinuod. Giangko na nako ang tanan ako mga sayop. O gibasulan na nako ang tanan. Kay nakaamgo nako sa kamatuoran. Nga wa tay nindot nga paingnan sa atong mga kabuang kaniadto. Naibaw ka bas ni tabo ni Tilde? Oh, nahibaw ko sa tanan, Ronnie. Kung unsa kaluog ang gibuhat ni mga to ni Tia Tilde. Nakakita ka ni Leslie? Oh. Nganong misiga man ang imong mga mata? Naibaw ka ba nga ang naitabo ni Tilde? Mahimong may tabo sab nimo karon. Gusto lang ako nga mahunong na ning tanan, Ronnie. Mihangyo ka o mimandar? Wa ko'y daotang intensyon ni mo, Ronnie. Ang gusto ran akong mahitabo, nga mamatay ka! Animal ka! Animal ka! Mamatay ka! Wait! Ikaw! Tabag! Tabag! Ba't yun? Animal. Nabalakatan kay si Sir Nelson ni Leslie, oy. Pagkaswerte gid ni Leslie. Kay doon na siya igsuon nga tinud-an na gitang mibati niya. Maaw lagi nang. Go all tan kay si Sir Nelson, oy. Pawalagay mo yagay. Aw tinuyuhan man siya na ni Leslie. Di na siya nga mag-goal badong. Giingnan bitaw kung to siyang daan ni Sir Nelson nga di dyan magpatuga-tuga. Milakaw nga kakulog iya. Ay, permi naman sa gudan niyang gibuhat nga mulayas lang dayon sa ospital god. Maaw. Lagi sa bitaw. Di siya rin noon mahibungan ng anak niya ng imak kay natulala naman kay nani Leslie. Aw, kanang iyang pagpaisog-isog. Maunay na gyapon siya, ana. Mangtas na ba kay Tusruni? Mo lagi. Kaya lagi na tinuyuhan dyan. Pero,
Si Sir Piping biya noy. Wa gyud mag-uol sa gamay. Ay, napuno naman na Sir Piping. Mao. Bahala man kuno mamatay si Leslie. Kay para niya. Dugay na kunong giisip niya nga patay na si Leslie. Ganihara nagsige agreeing ang cellphone ni Ronnie. Pero wag mo tubag. Gusto na ko nga suwayan og susi dito sa Luntao. Kung naa ba siya mutago dito. Kinahanglan nga mo kuyo ko ni mo, Nelson. Ha? Mukuyog ka na ko, Idana? Oh, kitang duha mo imo susi dito. Aron may bawaan nato kung tuwa bagid siya mitago dito. Oh, sige. Sige, karon dayon. Adtuon na to dito. Tana. Badong. Oy, Ma'am Leslie. Hayan man si Dana o si Nelson o si Papa Perfecto. Hala, ma'am. Nagkadugo mga ma'am. Tawag sila, Badong. Tawag sila. Paaniya sila. Unsay imong tuyo? Papa. Papa. Ayaw pagduol ni ko, Leslie. Ayaw yun. Nabulit ka sa daghang dugo. Unsay mo gibuhat? Papa, akong natunggaban sa iyang liog si Ronnie. Sa! La! Imo na itong gaban, ma'am. Asa mo siya? Imo siya napatay? Uwa ko makasiguro kung napatay ba na ako siya o buhi pa ba siya. Basta kaya ako siya natunggaban sa iyang liog. Papa, nga namin talikod man ka. Paminawa ko, Papa. Tabangi ko ninyo, Papa. Wa ko'y panahon para nimo, Leslie. Ma'am. Lingkod lang muna. Kay akong tawagan si Sir Nelson. Asa man din sila, Badong. Ang lakaw to sa duha, ma'am. Huwag ko kibaw kung asa to sila paingon. Ayun na. Kay magkuha kong tubig para imong mainom. Abli ang gate. Dunay mga puak nga bildo, Nelson. Idana. Kining inyong gate. Nalumping. Murag bago pa kining nabuak na mga bildo. Murag bildo kini sa sakyanan. Nelson, tanawa. Dugo. Kadagang dugo. Labas pa kayo mga dugo nga nagpasa din eh. Di ta mo kumpiyansa, Idana. Kinanglan nga magtawag tag pulis. Di gusto makontak, ma'am. Pulos busy ang ilang mga silpon. Muragay. May mo ba sortehan man nimo sa tinurala na tabo, Ma'am Leslie? May ato ko sa among karaang rest house. Og akong naabtan si Ronnie dito. Iya kong gipalingkod og nagkuha siya atong hait ka kutsilyo nga mo iyang gigamit sa pagpatay ni Tia Tilde. Iya tong gitiun ako. Hangtod gawa siya makabantay. Nga na ako gitago ang kutsilyo sa kong kilid. Gikalitan ako sa gansak og daigo ginang ubol-ubol. Iya kong gigakos og maayo. Og maayo na lang gani nga nakalugnot ko. Nataga ko sagdanan hangtod nga naglinayog kay ming duha. Og maayo na lang kay nadaog na ko ang iyang kusog mautong nakasakay ko pagdali sa akong sakyanan. Og nakapasirit kog dagan. Pero, unsa makita na niyo, ma'am? Napatay gini mo siya? Sa kadaghang dugo nga miaga sa iyang liog. Malagmit. Napatay gid ako siya. Uy. Mirisi. Mirisi. Mayo noon kadaunhan ni mo siya. Muragay. Maolag hinang. O kining dugo nga nabulit sa akong kalawasan. Iya kining dugo. Aw, kung naliog yun nimo siya, no? At sigurado yun kung nga di na gina siya mabuhay pa. Basig nahotdan na to siya rin ng dugo. Mao. Na. Hindi ka dito. Nanas sila. Leslie. Nelson, Edana. Oh, salamat sa Ginoo nga ni Arde ka dinhi. Unsa man, okay ra ka? Okay na ko, Nelson. Nahibaw na ba mo sa hitabo na ako? Oh, gitawgan mi ni Papa og siya misulti na mo sa tanan. O tuwa na siya mga pulis nga misusi dito sa Luntao. Wa ba ninyo makit si Ronnie dito? Way tao dito, Leslie. Apon, naidaghang dugo. Kinuo ko. Leslie,
sultihi mi sa tanang mga nahitabo. Sultihin mi, Leslie. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!